Bro, mukbang dapat sapat kada ko manok ato ihawon. Sure, Roy. Nari kayo mo lagi. Go. Oh good, basta magpasapar ta. Bantay bitaw kang buanga ka ha. Sapat ron, manok. Mga Gina. Gi? Dinijay. Ano sa satan? Oh, chatar na to. Matik na, let's go. Nol, nakabuhay nol. Lord. Kami naman ito proof ni. Kabuhay guys. Malamig na hangin sa gabing maulan. Yo! Kamsamida! Mukbang! So guys, mukbang nagmanok. Manok ni Noli. Labas kaayo. Nataron sa lugar nga pinakanindot nga view diri sa nabitan ni? Tikugan. Tikugan. Tikugan Sa Spring. Nikop. So magmukbang ta, guys. Chicken ni Noli. Oh, naikimsi na to nga baligya. Indot ka na ipares. Alak ka, wow! Okay. Gahi-gahi ka may Luto yan! Tanaw, ano ta? luto. Alak ka guys, kalami sa manok. Lechon. Mip. Ay, mo na lechon. Paa. Okay. Gahi. Okay, betul. Ngayon mo lagi ni manok, Lord? Ako ni manok eh. Lang ano? Tarong yung bunga kay ba? Sa di ni bunga mapatay tani, mapriso tani bunga ka makihat ha? Ano manok? Tama ba? Kaya mo manok ha? Ano yung iblima na? Ako. Tumute. Hinta kayo eh. Tuwato tayo pa dagat. Pasapa na punta kay puo na sa dagat. Matakay, makaito ng dagat. Gipulaan ang timpapap sa padagat. Sawang manok. Hindi kayo. Murag manok, puro manok. Hindi kayo. Kapag ipapotin Joe. Bira Sabi mo. Ano ba sila mas oh? Wow. Wow guys, wow kayo. Wow, wow, wow. Grabe. Manok pa imo. Imo pa manok. Ay manok kayo. Hindi kayo. Baba na ka. See you next Makaligo naman. vlog. Ayun next vlog.